kalibutan. Uban sa rakong katuyuan, iniksod ko sa kalangitan. Mga bulan nung kabituunan, imong ipahimu. Buhi ko karon nahugasan sa hamili mong dugo. Wala isama gani mo kang gamhana, wala yarang makatubong sa gugma mo. Kakusuga ngayon pasidong mga bulan nung kabituunan, imong gipahimutan. Mga pag-antos ning kinabuhi, imong gipasan. Alang ka na ko sa kahoy,
Mga igsoon, maayong gabi o salamat sa atong buhi nga Dios nga diin niya nasab kita. Nagatuo ko nga taliwala ni ini nga sistema sa pagpamalandong sa pulong sa Dios, apan nagatuo ko nga ang atong buhi nga Dios nagakahiusa ka nato ni ini nga takna tungod kay ang iyang presensya mo'y kanunay nga nagapamuhat o nagapalihok sa matag usa ka nato ni ini nga takna nga nagatuo ko nga asa ka karon nga dapit ang Dios nakiguban diha kanimo og salamat tungkay ang atong buhi nga Dios kanunay siya nga matinud-anon ang iyang ngalan dalaygon sa tanang panahon tungod kay siya ang Dios nga maayo og niya siya nga kanunay nga nakiguban kanato sa tanang panahon siya ang Dios nga angay nato nga pasidunggan og himayaon sa tibuok nato nga kinabuhi og sa dili pa kita igsuon magapadayon karong taknaa sa kagabion sa pag pamalandong sa pulong sa Dios, hangyuon ko kamo diha sa iyong nahimutangan karong taknaa sa pagpanugyan sa matag usa ninyo kang makaugalingon diha sa atong presensya sa atong buhi nga Dios, nga duyog kamo kanako diha sa mga pag-ampo. Dalaygon og mahigugmaon namo nga Dios. Ani ana sab kami Ginoo nagaduol diha kanimo og kanunay nga nagapaubos diha kanimo amahan tungod kay ikaw ang Dios nga gamhanan labaw. Dios nga angay namo nga ipataas sa tibok namo nga kinabuhi. Ug salamat Ginoo sa panahon ugad nga taliwala o Dios sa mga sitwasyon nga among masinati apan nagapabilin ikaw nga diin matinud-anon kanamo. Tungod kay ikaw ang Dios nga walay puas nga nagapamuhat sa matag usa kanamo amahan. Ug ania kami Ginoo nga diin o Dios uhaw nga dunay pagtinguha Ginoo sa pagpamalandong sa imong pulong. Salamat amahan nga din ikaw Ginoo magaandam sa matag usa namo ka makaugalingon nga sa din Lord ang among kasing-kasing mapuno kini sa kalipay amahan, mapuno kini sa kadasig diha o Dios sa pagtinguha diha lamang kanimo. Salamat Ginoo nga niini nga takna ugad among ginapangayo diha kanimo nga ang imong mga pagpanalangin Ginoo mo'y kanunay o Dios nga magapamuhat ni ining atakna nga di ogad sa matag dapit Lord sa imong makanakan Ginoo. Salamat o Dios nga maabot diha kanila Ginoo ang imong mga pagtandog ug ang imong mga pagpamuhat. Lord tanggala ang mga butang nga makababag o Dios sa imong pagpamalandong sa imong pulong ni ining atakna nga din lamang o Dios ikaw may maghari ug magasintro lamang ikaw Ginoo sa matag usa namo ka makinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan. Amen og amen. Mga igsoon, adunay mga butang sa atong kinabuhi o mga sitwasyon nga kanunay nato nga hinumduman, no? Na sa matag adlaw nga kita magkinabuhi, dunay mga butang nga gikinahanglan nga ato nang hinumduman sama sa gamito nato sa usa ka komunikasyon, sama sa cellphone. Dili pwede nga diin mulakaw kita nga walay cellphone tug kay ang cellphone kabahin na kini igsoon sa atong kinabuhi. Nga diin usa kini kadako kay nga importante sa atong rotation sa atong kinabuhi, no? Naaduna pay mga butang igsoon nga diin nga ato kanunay hinumduman. Ilabi na usab sa atong ginatawag daily routine nato igsoon nga sa pagkaon, no? Nga diin dili pwede nga dili ka makahinumdum sa pagkaon tungod kay gikinahanglan sa atong lawas nga kinahanglan mo kaon ta, no? Nga di san tuod dunay mapipila nga diin nga diet siya pero tungod gikinahanglan gyapon nga naaduna-duna gyapon siya ginakaon tungod kay ang lawas lagi nato igsuon dunay ginapangita, no? Si kita usab igsuon sa ato ang espirituhanon nga bahin dunay mga butang usab isip kita nga katawhan sa Dios dunay mga butang nga ato a kanunay hinumduman og kung ana man karon kamo sa mga dapit asan ba karon igsuon nagatuo ko nga diin ang pulong sa Dios ana adya kaninyo karon og kung aduna kamoy Biblia palihog ko ubani ako sa pag basa paklia diha makita ang ato ang teksto sa Salmo kapitulo 8 bersikulo 3 ngadto sa 8. Nagaingon ang usa ka hari nga si Haring David nga usa ka salmista nagaingon siya inigsud-ong ko sa kalangitan nga imong gibuhat sa bulan ug kabituunan nga imong gipahimutang. Makapangutana ako sa akong kaugalingon, unsa ba ang tao? Nga gihatagan mo man siyag bili, ug nganong imo man siyang amumahon nga tao ra man siya. Apan gibuhat mo siya nga ubos lag yutay kanimo, ug gipurong-purungan mo siya sa himaya ug kadungganan. Gihatagan mo siya gahom sa pagmando sa tanang mong binuhat. Ang tanang gayud
imong gipailalom kaniya ang mga karnero ug mga baka, ang mga mananap sa kalasangan, ang kalanggaman, ang mga isda ug ang tanang mananap sa kadagatan. Igsuon dunay usa ka butang, mga butang nga diin buot ipaabot sa usa ka hari nga si Haring Ruben nga diin makapahinumdum ka nato isip kita igsuon nga mga katawhan sa Dios. Ug kini mga butanga nga angay nato nga hinumduman. Una, nagaingon diri sa bersikulo 3 nga iligsud-on ko sa kalangitan nga imong gibuhat sa bulan nga ug sa bulan ug kabituonan nga imong gipahimutang. Usa ka butang nga gipahinumdum sa Dios kanato igsuon nga ang atong Dios dunay siya katakus nga magapahimutang kanato. Sama sa usa kabutang igsuon nga ato kanunayng malantawan. Sa diyang mo hangad kita sa langit sa panahon sa kagabion, sa diyang makita nato ang bulan kabituonan, makita nato nga gipahimutang sa Dios sa angay niya nga dapit, no? Mao na usa ka butang nga atong hinumduman nga sa atong kinabuhi usab sa matag adlaw nga asa ka nga dapit, no? Diha ka man maghisgot sa usa ka panimalay, naay mga butang igsuon diha sulod sa atong panimalay nga angay nato ipahimutang, no? Dunay dili pwede nga makita nato ang gamit sa pangpatulog diha sa kusina. Kinahanglan makita kini diha sulod sa kwarto sa katulganan. Dili pod pwede nga ang gamit sa mga ginatawag nga atong panahon nga magakaon kita makita nato na diha sa kwarto. Dili pwede makita nato ang kutsara ug plato dito sa kwarto. Meaning nga diha sulod sa usa ka panimalay dunay mga ginatawag igsuon nga order nga pahimutang diha sa dapat. Mao po na usa ka butang nga atong hinumduman nga sa atong kinabuhi nga kita mismo mo evaluate o mo mamalandong nga kung ang atong sukdanan mo'y ato kanunay hinumduman, kita nga tao di tagustog kinang kalat kinahanglan hanay na siya. Naa ka man diya sa opisina, asa ka man nga nagatrabaho, kinahanglan hanay siya. Tungo kay gusto kitag hanay nga pamaagi igsoon. Maupon na ang buot ipaabot sa Dios kanato. Sa diyang ang usa ka salmista, ang usa ka hari, nagasud-ong siya sa dihang nitan-aw siya sa kalangitan o nakita niya igsuon nga ang bulan o ang kabituonan, ang tanan nga iyang nakita nato gihanay sa Dios. Ug dako kini igsuon nga makahatag og paglig-on og pagdasig kanato nga isip kita makahinumdum nga sa dihang magkinabuhi kita ni ining kalibutan na ilabi na ni kanini nga tuig. Siguro adunay mga pagpangutana sa mga tao kung unsay may tabo sa ilahang kinabuhi, unsay dagan ka sa ilang kinabuhi karong tuiga nga 2021. Apan igsuon usa lamang kadako kaayo nga kasiguruhan nga ang atong Dios dunay katakus nga magahanay ug magapahimutang sa atong kinabuhi. Igsuon hinumdumi kanunay nga ang imong panimalay asa unsa man ang imo karong gikagul-an, gikabalak-an diha ba sa imong panginabuian, unsa man ang mga butang nga nakahatag kanimog kahasol, igsuon hinumdumi nga ang atong buhi nga Dios duna sa gipadayag nga mga milagro o katingalahang butang nga dili nato kini mabuhat siya lamang apan sa dihang musud-ong kita sa mga binuhat sa Dios sa panahon sa kagabion, sa dihang mututok kita sa iyang mga buhat labi na sa mga bulan o kabituunan, gihanay sa Dios ang mao nga mga binuhat sa tama nila nga lugar nga diin tungod kay ang Dios mao lamang ang adunay katakos nga maghanay kanila, tungod kay ang Dios mao'y nagmugna kanila. Igsuon dunay sinulat sa Salmo 89 bersikulo 11, nagapahinumdum usab kini kanato. Nagaingon ang usa ka salmista, imo ang kalibutan, ingon man ang langit. Ikaw ang magbuhat sa kalibutan, nagbuhat sa kalibutan, og sa tanan nga anaa niini. Mao ni usa ka butang nga nagapahinumdum kanato igsuon nga kung ang usa ka magbubuhat nga mao atong Dios, siya ang nagbuhat kanimo, siya ang nagtugot nga ikaw mabuhi, siya ang nagtugot nga ikaw igsuon kanunay nga magkinabuhi adlaw-adlaw. Sa tupa ato kanunay hinumduman nga dili lang ikaw may gibuhat sa Dios, daghan ang mga creation sa Ginoo ang pagkaanindot igsuon iya kining gipahimutang sa dapit nga asa sila dapat. Igsuon hinumdumi kanunay ikaw aduna kita dako kayo nga tan-aon nga kining atong kinabuhi, kining atong pagpamuyo, kining atong pagpangalagad
hinumlumi nga ang Dios magapahimutang lang ni ining tanan. Tugkay siya ang Dios nga may atong magbubuhat, nga ato kanunay tan-awon, nga ang mga binuhat sa Dios nagapaila lamang nga siya adunay katakos nga magapahimutang sa atong kinabuhi. Ikaduha igsoon nga kanunay nato nga hinumduman, mao kini nga ang Dios naghatag kanato og bili. Usa ka dako igsoon nga pagpahinumdum. Tungkay dunay mga panghunahuna sa mga tao usahay nga sa panahon nga kanang ginatawag nga medyo mubati sila og kanang self-pity. Nagtuo sila nga wala sila ibili. Nagtuo sila nga wala sila pulos nga tao, no? Dunay mga tao nga muhunaw na nga sama ni ana. Apan ang pagkanindot sa diyang nakaila ka sa Dios, usa ka butang nga imong hinumduman. Importante ka diha kaniya. Mahinungdanon ka diha kaniya. Dunay mga butang sa atong kinabuhi igsoon sama sa akong introduction kaganiha. Dunay mga butang sa atong kinabuhi nga diin mahinungdanon alang kanato. Nga dili nato angay kalimtan. No, tungod kay kini mao kini siya ang ginatawag igsoon nga importante sa matag-adlaw nato nga pagkinabuhi, no? Igsoon hinumdumi nga kung ikaw karon bililhon atubangan sa Dios, kung mituo ka nga ikaw karon bililhon atubangan sa Dios, nga sama sa usa ka pagpangutana sa usa ka salmista, nakapangutana ako sa akong kagalingon, unsa ba ang tao nga gihatagan mo man siyang bili o nganong imo man siyang amumahon nga tao raman siya? Usa kay dako kaayo nga pagpangutana, mismo ako nakahinuklog ko. Bitaw, unsa bitaw ang tao? Nganong amumahon og bili man dako man kay bili sa Dios nga ang tao sa matag karon unya dali ra kayta makapadisappoint sa Ginoo. No? Kita mismo di ta gusto nga dunay tao nga makadisappoint sa tuwa. Pero usa ka butang nga atong hinumduman sa atong matag adlaw nato magpagkinabuhi, dunay mga panahon nga mapakyas ta, no? Ya, kung kita po mismo, mubalik kita sa atong sugdanan, kung dunay tao nga mapakyas ka nato, usahay, dili ta basta-basta dayon makarilis o pagpasailo. Tungog kay nganuman, daghang taas pa kaayo ang proseso, daghang pang usahay, mahitabo pa ang pagpasailo, kung doon na po yung mga panghitabo, no? Kung mahitabo po ang mga pagpasailo, labi na kung dunay okasyon, kasagara na baya daw, sa dahang ang panahon sa pagpasaylo diha sa panahon sa Pasko o panahon usab sa bag-ong tuig, no? Mao kuno ikunuhay nga ang magpinasaylo ata kay bag-ong tuig na, ang magpinasaylo ata kay Pasko karon. How about kung wala na Pasko? How about kung wala na bag-ong tuig? Sa tupataas kaayo ang kanang ginatawag igsuon nga kanang sitwasyon aron lang magpinasaylo ay mingana ang sugdanan sa tao, no? Salamat lang ta sa tumbuhi nga Dios kay dunay Dios nga nagatandog kanato nga dili magairal kanato igsoon ang pagdumot og kaligot-got. Pero usa ka butang nga atong hinumduman, ang atong Dios, siya ang Dios nga naghatag kanato og bili. Mahinungdanon kita diha kaniya. Despite igsoon mo ni atong hinumduman, wala nagatan-aw ang Dios kung unsa ang imo karong nahimutangan, kung unsa ang imong sitwasyon. Igsoon kung nakadungog ka man o nakakita ka kaman karon sa mensahe sa maungawali niining attack na unsa man ang imuha karong sitwasyon at atubangan sa Dios, wala man ako makabalo kung unsa ang imong sitwasyon mahitungod sa espirituhanon nga bahin, apan usa lamang kabutang nga akong ipaabot di kanimo nga diin ang Dios naghatag og bili kanimo. Igsoon kitang tanan bililhon at atubangan sa Dios. Usa ka dako kaayo nga pagpakita nga ikaw ug ako bililhon at atubangan sa Dios. Iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo. Tungod ug alang sa atong makasalanan, nagpakamatay dadto ibabaw sa cross sa Kalbaryo. Igsoon usa ka dako kaayo kana nga pagpakita nga ikaw ug ako bililhon at atubangan sa Dios. Tungod kay nganuman, buot niya nga ikaw ug ako makabaton og kinabuhing walay katapusan. Dunay usa ka sambingay igsoon diha makita sa Ebanghelyo ni Mateo. Kapitulo 13, versikulo 44, no? Usa ka pagpahinumdum sa usa ka sambingay nga dunay usa ka mag-uuma, no? Nga usa ka mag-uuma nakakalot siyag usa ka bahandi dito sa uma. Ug sa diyang nakakalot siyag bahandi dito sa uma, ang iyang gibuhat mao miuli siya sa iyang panimalay. Og iyang gikuha ang tanan niyang kabtangan og gibaligya aron ang halin niadto nga mao nga kabtangan iyang paliton kadtong uma nga dunay bahandi. Usa ka butang igsoon nga atong hinumduman nga sama sa usa ka sambingay ingana usab ang gibuhat sa Dios kanato.
nga kanunay kitang ginatan-aw niya nga bililhon, wala siya nagatan-aw kung unsa ang iyang masinati o sakripisyo nga iyang masinati igsuon. Iyang gisakripisyo bisan tuod si Ginoo Hesus Dios apan nagpakatawo tungod ug alang kanato. Nahimo siyang ubos tungod ug alang kanato igsuon. Tungod kay giya kitang gitan-aw nga ikaw ug ako bililhon sa iyang atubangan. Igsuon hinumdumi kanunay nga niining tuiga nga magalakaw kita. Niining nga tuig usa ka butang nga atong kanunay kuptan. Unsa man ang imong ginatubang magalakaw ka man diha sa mga hagit niining kalibutana, usay mga sistema niining kalibutana nga dili nato kontrolado. Apan ang kanindot, ikaw ako bililhon atubangan sa Dios. Ikaw ako importante atubangan sa Dios. Mahinungdanon ikaw igsuon kitang tanan atubangan sa Dios. Ug mao kini ang maghatag kanatog kadasig ug paglahom igsuon. Hallelujah. Igsuon sa Salmo 144 versikulo 3 nagaingon, o Ginoo, unsa bagayod ang tao nga tagdununan siya? Unsa bagayod ang tao nga hunawnaon mo man siya? Unsa kadako kayo nga pagpahinumdom? Dunay mga panahon sa atong kinabuhi nga diin ang Dios igsuon walay puas nga nagahunahuna ug nagatagad sa matag usa kanato. Pudo na po yung mga panahon sa atong kinabuhi igsuon nga malimot kita sa atong buhi nga Dios. Gani usa ka butang nga mga kanunay nato nga radio makaingon ta usahay nga murag na anad na usahay ang Kristohanon, no? Wa kumbaga usahay bisan gani ang atong daily devotion nato. Usahay makaingon kita nga diin murag na bitaw igsuon nga ang atong daily devotion murag wala na usahay ang intimacy, no? Tungod kay ngano man? Tungod kay usahay tungod sa kabisi, tungod kay usahay sa mga ginadaghan tagipang hunahuna, apan ang kanindot igsuon, luyunian ang tanan, ang Dios nagunauna og nagatagad kanimo. Hinumdumi igsuon nga sa panahon nga magapamati ikaw sa pulong sa Dios, sa panahon nga dunay usa ka mensahero sa Dios nga magadala sa iyang pulong, usa-usab ka na kapagpakita kay ikaw nagatagad og nagahunauna sa Dios. Hinumdumi kanunay nga ang atong kinabuhi igsuon sa diyang magkinabuhi kita niining kalibutana, wala ta nagatagad kung unsa ang panalangin sa Ginoo. Nagatagad ta sa tinubdan sa panalangin nga mao ang atong buhi nga Dios. Igsuon dunay mga habit usahay sa kanang ginatawag nga mga statement sa tao. Dunay usa ka sinultian o pinulungan igsuon nga nagingon nga bahalag ing anira basta kay maayo og panlawas. Tama man pud na. Pero unindot pong katong ginaingon nga bahalag ing ani basta nangalagad sa Dios. Duna na sila kalay na sumala. Igsuon hinumdumi. Nga sadyang moingon kita nga bahalag ing ani basta maayog panlawas, meaning to say nagatan-aw lang kita kung unsay gihatag sa Dios. Lahi katong nagatan-aw ta diha mismo sa Dios. Nagatinguha ta sa Dios nga maoy tinubdan sa naghatag kanatog maayog nga panlawas. Igsuon usa ka butang nga atong hinumduman nga ang atong kinabuhi magapabilin lamang kini igsuon nga ikaw ug ako bililhon atubangan diha kaniya. Busa, ayaw kagool ug kabalaka sa unsa man ang atong mga masinati ug atubang sa sunod nga mga adlaw, wala man kita masayod unsa atong sagugambong ini nga tuig apan ang kanindot bililhon kita atubangan sa Dios. Ikatulo igsuon nga ang Dios labaw pakay kanato. Nagaingon diri sa mga salmi, sa mga pulong nga diin usa ka pagpahinumdom nga apan gibuhat mo siya nga ubos lag dyutay kanimo, meaning ubos lang kita dyutay sa Dios. Ug usa ka dako kayo nga atong hinumdoman nga ang Dios labaw gyud kay kanato. Kay labaw man ang Dios kay kanato, meaning labaw ang iyang panghunahuna kay kanato, labaw ang iyang mga plano kay kanato, labaw mismo ang iyang kabubuton kay kanato. Hinumdumi igsuon nga ang pamaagi sa Ginoo may labaw kay kanato. His ways is higher than our ways. His thought is higher than our thoughts. Ug sa kanindot igsuon nga si niini nga tuig ato kanunay hinumduman nga ang Dios may magatigbabaw sa matag usa nato ka makinabuhi. Diya mismo sa matag usa nato ka mga pamilya, dili mismo sa usa ka sulod sa usa ka iglesia, nga ang Dios lamang ang ngalang Hesus mao lamang ang magatigbabaw sulod sa usa ka iglesia. Walay laing labaw sa sulod sa usa ka iglesia, mao lamang ang ngalang Hesus. Tuo kay ang ngalang Hesus mao labaw sa tanang ngalan.
igsoon hinumdumi kanunay ang giingon ni Apostol Pablo sa Kolosas 1 bersikulo 15, si Kristo mo ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Siya ang kamagulangang anak. Igsoon hinumdumi kana og labaw sa tanang mga binuhat. Usa ka bersikulo nga nagahulagway lamang nga walay laing labaw ni ining kalibutana mao lamang si Ginoong Hesukristo. Busa igsoon unsa man ang imong giatubang karon hinumdumi labaw ang Dios ni ana. Unmong magikinahanglan problema ba kana igsoon unsa ba nang mga responsibilidad nga imo kanunay ginatubang adlaw-adlaw. Igsoon hinumdumi labaw ang Dios ni anang tanan. Tukay siya ang Dios nga hari sa tanang hari nga magapabilin siya nga maoy magapuyo sa matag usa nato ka mga kinabuhi igsoon. Ikaw pat nga kanunay nato nga hinumduman. Nga diin nga ang Dios dunay gipiyal kanato. Usa ka bultang igsoon nga gihipahinumdum sa usa ka hari, sa usa ka salmista nga si David. Nga diin gihatagan niya gahom ang tao sa pagmando, sa pagdumala, sa tanan, sa karnero, sa baka, even sa mga mananap sa kalasangan, even igsoon sa mga isda, langgam, o even sa mga mananap diya sa kadagatan. Gitagaan niya ka, meaning dunay gipiyal ang Dios. Nga sama usab sa giingon sa Genesis chapter 1 verse 26 nga ang tao gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway. Okay, dili lamang diya igsoon, apan gihatagan pagyo nila og katungod sa pagbuot sa tanan, sa pagdumala sa tanan nga ilang binuhat. Igsoon ang pagkanindot kay kining mao mga bersikulo nagapahinumdum kanato nga ikaw gako dunay gipiyal ang Dios kanimo. Siguro gipiyal sa Dios kanimo ang mao mga panginabuyan tanan nga aspeto sa imong kinabuhi. Gipiyal kana sa Dios og dunay usa ka butang nga kanunay nato nga hinumduman igsoon. Nga kining atong kinabuhi gipiyal kini sa Dios kanato. Kay gipiyal man kini sa Dios kanato ato ni atimanon og amumahon. Meaning dili lamang igsoon magatinguha ka diha sa mga butang nga material o physical. Dili dautan ang pagpanguha, pagtinguha sa material o diha mismo sa atong gikinahanglan sa atong physical. Tugay gikinahanglan po na nga kita mabuhi igsoon. Apan ang buot na ko ipaabot mo lang sa kini. Ayaw kalimot nga ang atong kinabuhi nining kalibutana. Nagkinahanglan po kita sa espirituhanon nga panalangin. Busa, ayaw kaluya o ayaw igsoon kahadlok o ayaw igsoon kabalaka diha sa pagpangalagad. Tuhog kay ang atong Dios, siya ang Dios nga atong gialagaran nga buhi nga maoy magatagbo o magapuno sa atong gikinahanglan diha mismo sa atong espirituhanon nga bahin igsoon. Nga diin sama sa usa ka uluhan sa mao sa kuros sa mao nga kanta nga hangtod may kinabuhi hangtod may gininhawa nga diin kita atong himayaon ang atong buhi nga Dios ato siyang bayawon tungod kay mao lamang kana igsuon moy atong igabalos mao lamang kana moy ato kanunay nga hinumduman nga kinigipiyal sa Dios kanato nga kinabuhi ato kiningi giatiman ug ato kiningi tagaagbili tungod kay kining nga kinabuhi usa kini kagasa sa Dios nga gihatag kanato nga atong magamit usab alang sa kaymayaan sa atong buhi nga Dios. Igsoon dunay usa ka sikat nga author sa mga libro sa Christian book nga si Miles Monroe and even igsoon si Rick Warren nga connect lamang ang ilahang maong nga statement. Nagaingon si Rick Warren nga the greatest tragedy of life is not death but a life without a purpose. Igsoon, dunay mga tao nga diin gikuha na sa Dios pero wala pa nila nadiskubrihan unsay katuyuan sa Dios sa ilang kinabuhi samtang sila buhi pa. Apan ikaw ako pasalamati ang Dios kay nabuhi kita nga nakaplagan nato ang katuyuan sa Dios nga gipiyal sa Ginoo nga kinabuhi ato kining gigamit gibalik nato diya kaniya ang dungog o gimaya. Busa, padayon sa pagpagamit sa kaymayaan, para sa kaymayaan sa tumbuhin nga Dios. Ayaw kaluya, unsa man ang mga butang usahay nga makapadiscourage ka nimo, hinumdumi, nga ang atong gilagaran mo ang Dios nga magaganti o kanunay nga mapahimaya nato. Igsoon, sa tanan nato nga bulaton, nga atong gibuhat, ministry, usa lamang ang atong audience. Mao lamang ang atong buhi nga Dios.
dili si pastor, dili igsoon ang imong igsoon sa pagtuo ang atong buhi nga Dios. Busa, siya lamang ang angay nga kanunay natong himayaon ug mahimuot sa atong kinabuhi. Igsoon, salamat sa mubo nga panahon nga ikaw nagahatag o panahon usab sa pagpamalandong duyog kanako niningatak na sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ug nagatuo ko nga ang Dios magapadayunon pa sa pagpamuhat kanimo. Ug sa kabutang nga atong hinumduman nga kining atong kinabuhi walay lain igsoon nga magagamit niini mao lamang ang atong buhi nga Dios. Sama sa usa ka kanta, the reason I live is to worship you. Igsoon, mao lang na ang usa ka rason nga anong nabuhi kita. Mga lagad ug musimba kita sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Hallelujah. Dalaygon ka nga Dios. Mahigugmaon ka nga Dios. Dios ka nga nagatawag kanamo. Dios ka nga diin nagalantaw sa matag adlaw nga kami magkinabuhi Ginoo. Ug walay lain o Dios nga among paglaom nga kami magkinabuhi. Mao lamang Ginoo ikaw nga among gialagaran. Salamat o Dios sa imong pulong nga nagapahinumdum kanamo Amahan. Nga diin kanunay kami magakupot niini o Dios nga mga pulong. Nga ikaw ang Dios nga magapahimutang kanamo. Ikaw ang Dios nga nagahatag kanamo og bili. Ikaw ang Dios nga kanunay labaw sa among kinabuhi. Ikaw ang Dios nga dunay gipiyal kanamo ug amo kini kanunay nga atimanon ug amo mahun Amahan. Salamat Ginoo nga niini nga takna o Dios nga din ikaw ugad magatandog ug magapamuhat sa matagusan nimo ka makatauhan. Nga din asa man sila karon nga dapit o Dios. Kung unsa man ang ilang mga sitwasyon o mga pagbati, Amahan, apan salamat, Ginoo, nga ikaw, o Dios, magapahimutang ni anak, Ginoo, sa tama, o Dios, tungod kay ikaw, Ginoo, may magatandog ugad sa matagusan nila ka makinabuhi. O salamat, Amahan, nga diin, o Dios, ikaw, Ginoo, magadasig kanila. Nga din among gihinginlan ang buhat sa kaaway nga dili magbalampuson o Dios sa paguba o Dios sa pagdisturbo sa imong makatauhan ilabi na Ginoo diha sa pag-alagad kanimo Amahan. Lord, salamat usab nga niini nga takna ugad among ginasubmit diha sa trono sa imong grasya. Nga din Lord, na duna may pipila sigo karon ni nga takna nga nakigbugno sa nagkalain nga mga palatian. Apan salamat sa imong grasya. Salamat Ginoo o Dios sa imong gamhanan nga kamot nga magatandog mismo sa mao nga mga lawas o Dios. Nga sa diin gugahan makasinati sila Ginoo sa pinasahi o Dios nga pagpamuhat nga gikan lamang kanimo o God. Tuog ka ikaw moy among milagroso nga Dios. Salamat Amahan nga din ikaw Ginoo magahatag kanilag kaligon pagdasig Ginoo diha o Dios kanimo nga magakupot lamang sila ugad diha sa imong mga saad. Salamat o Dios kani ilingatak na ugad Lord nga di ikaw Ginoo magabugos sa matag usa ka mga panimalain ilingatak na ugad nga nagapatalinghog o Dios even Ginoo sa wala o Dios nagapatalinghog. Salamat kay ikaw magabugos ugad diha sa imong gugma bugos na sila Ginoo sa imong balaang espiritu nga diin o Dios sa matag panahon sa adlaw nga Domingo ugad mabati nila kanunay ang kahingawa o Dios sa pagpamalandong sa imong pulong ang kahingawa o Dios ugad sa pagpasalamat kanimo ang kahingawa o Dios sa pagdaig o paghimaya kanimo Amahan. Salamat o Dios nga ang kalayo sa balaang espiritu may kanunay ugad nga magaabot sa matag usa ka mga panimalay especially Ginoo sa the pastors community ugad. Lord, salamat o Dios nga din ang kini nga iglesia ikaw Ginoo ang mao ang pundasyon ni ini nga iglesia ikaw ang nagmugna ni ini nga iglesia. Apan salamat o Dios nga kanunay Ginoo nga ang matag usa kanamo ugad ikaw mo'y nagakupot og kami magmalig-onon tukay napahimutan kami Ginoo sa lig-on o Dios nga sukaranan nga mao lamang si Ginoong Hesukristo. Salamat Amahan nga niningatak na ang tanan namo nga mga pagtuaw og mga pagpangalyupo o Dios ikaw nagadungog Ginoo
ug salamat Lord sa katubagan ugat. Salamat Ginoo sa kalig-on, salamat sa kalipay, salamat sa kadasig o Dios nga imong ipaabot sa matag usa kanamo ugat. Salamat sa imong pulong nga moy among pinabuhi Ginoo. Salamat sa imong presensya nga moy maghatag kanamo katagbawan sa matag adlaw nga kami magkinabuhi Amahan. Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. Dungog o gimaya alang lamang diya kanimo. Lord, isip imong alagad akong ginapangayo diya kanimo o Dios. Nga ang gugma samahan nga walay pagluban, ang grasya ni Ginoong Jesucristo, o kang pakigdait sa balang Espiritu Santo, magauban kanamo lakip na sa tibuok ni mga katawhan, karun o hangtod sa kahangturan. Amen o amen. Igsoon, salamat sa inyong panahon, o usbon ko, dalaygon ang atong buhi nga Dios, o kanunay siyang magapanalangin sa matag-usa kanato.